Yokbo, among dakong pagtahod sa Dios nga magagahom, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tagiya sa tanang makita ug dili makita ang amahang langit nun, ug siyang bugtong anak nga si Jesucristo ang nagbalansang sa krus alang sa kapasayloan sa mga sala. Ug sa Dios Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamaturan, nga mao si Monsignor Camilo Sijer Sr. ang Alpha ug Omega, uban sa tanang mga balaan, sa mga kerubines ug serapines ug mga manrunda ug sa mga kalagi. Ingon masab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo magaabot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, gihisgutan didto ang ikanapulo og siyam nga bahin sa ang katapusan sa kapanahunan, ang dakong kasakitan, ikaunom nga pagyabo sa panaksan sa kapungot sa Dios. Og karon ato ang hisgutan ang ikakaluhaan nga bahin sa ang katapusan sa kapanahunan, ang dakong kasakitan, ikapito nga pagyabo sa panaksan sa kapungot sa Dios nga gisgutan sa pinadayag. Sumala pa sa pinadayag, kapitulo 16, bersikulo 17 ngadto sa 21. Nga nagaingon dinhi, og ang ikapitong manununda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa kahanginan, ug gikan sa templo, gikan sa trono, dihay migula nga usa ka dakong tingog nga nag-ingon, natapos na ang tanan. Og midason ang mga pangidlap sa kilat, og ang makusog nga mga kagahob, og ang mga paglipak sa dalugdog, og ang usa ka dakong linog nga wala pay ingon, sukad may tawo nga nagpuyo sa yuta. Hilabihan gayod kadako ang maong linog. Ang bantugang syudad nabuak sa tulo ka bahin, ug ang mga syudad sa kanasuran nangagunob, ug unya ang Dios na hinumdum sa bantugang Babilonia. Sa pagpaladok kaniya hangtod matiti ang tagayan sa kapintas sa iyang kapungot, ug ang tanang kapuluan nangahanaw, ug wala nay mga bukid nga makita, ug dihay dagkong mga panibugok sa ulan nga nagkalim-an ka kilo ang gibugaton nga diha sa mga tawo, mga tagak gikan sa langit, ug ang Dios gibalikas sa mga tawo tungod sa hampak sa nanibugok nga ulan, hilabihan gayud ka makalilisang ang maong hampak. Ang ikapito nga panaksan, diya giyabo sa kahanginan, adunay tingog nga nabati gikan sa trono, natapos na ang tanan. Kinsa ang namulong? Siya mao ang Alpha ug Omega, nga among ipadayag kaninyo, nga mao si Monsignor Camilo Sijer Sr. Sumala sa pinadayag, kapitulo 21, bersikulo 5 ngadto sa 6. Nga nagaingon dinhi, og ang naglingkod sa trono miingon, tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini, kay kining mga pulunga kasaligan og matuod. Og siya miingon kanako, natapos na. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Kaniya nga giuhaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Og natayog ang dakong gahom sa langit, midason ang pangidlap sa mga kilat, makusog nga mga kagahob, mga paglipak sa dalugdog, ug mitayog ang yuta nga wala pasukad may tabo. Sa yuta ang kakusog sa maong linog, ug kun may tabo na kini, giklaro nga ang bantugang syudad mabuak sa tulo ka bahin. Aha kining bantugang syudad, ug aha ang bantugang Babilonia nga diha niini gititi o gitilok ang tagayan sa kapungot sa Dios. Adunay mga nag-ingon nga ang bantugang syudad o bantugang Babilonia mao ang Roma. Aduna po'y nag-ingon nga ang Amerika, apan para kanamo sa among pagtuon, mao kini ang syudad nga Jerusalem, usa ka syudad sa Israel, ug ang Israel mao ang bantugang Babilonia. Tungod kay sila nagpakasala sa tubangan sa Dios, sumala sa Jeremias kapitulo 3 bersikulo 6 ug Jeremias kapitulo 13 bersikulo 27. Nga nagaingon dinhi, labot pa niini, si Jehova miingon kanako sa mga adlaw ni Hosias nga hari. Nakita mo ba ang nabuhat sa mga masalaypon nga Israel?
Siya miadto sa tagsa-tagsa kahatag-as nga bukid ug sa ilalom sa tagsa-tagsa kalunhang kahoy ug didto nakighilawas. Nga nagaingon dinhi, nakita ko ang imong buhat nga mga dulumtanan, bisan ang imong mga pagpanapaw ug ang imong mga pagbahihi. Ang kaulag sa imong pagpakighilawas ibabaw sa mga bungtod sa kaumahan. Alaot ka, O Jerusalem, ikaw dili pagahinluan hangtod kanusa ka na mahimo. Ang Jerusalem, usa ka bantugang syudad, kaysa karon nga panahon, nasayod kita nga mao kini ang gipuy-an sa atong Ginoong Hesukristo kauban siya mga apostoles kaniadto. Apan kini nga syudad misalikway sa Dios nga anak nga si Hesukristo ug wala nila tuuhi. Ug kun ikaw dili mo ila sa anak, ikaw antikristo. Sumala sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 22. Nga nagaingon dinhi, kinsa ba ang bakakon kundili siya nga nanghimakak sa matuod nga si Jesus mao ang Kristo? Ang Antikristo mao kini siya, ang dili moangkon sa amahan ug sa anak. Ug daghang mga apostoles ug mga balaan ang iyang gipamatay, sumala sa Pinadayag kapitulo 18 bersikulo 24, Lucas kapitulo 13 bersikulo 34, Mateo kapitulo 23 bersikulo 34 ug 1 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 15. Nga nagaingon dinhi, ug diha kaniya hingkaplagan ang dugo sa mga propeta ug mga balaan ug sa tanan nga gipamatay diha sa yuta. Nga nagaingon dinhi, O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta ug nagabato sa mga sinugo diha kanimo, sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak, maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili ikaw. Nga nagaingon dinhi, tungod niini pagadad-an ko kamog mga propeta ug mga makinaadmanon ug mga iskriba, nga ang uban kanila inyong pagapatyon ug igalansang sa krus, ug ang uban inyong paghampakon sa sulod sa inyong mga sinaguga, ug inyong pagalutuson gikan sa usa ka lungsod ngadto sa usa. Nga nagaingon dinhi, kay kamo mga igsuon nahimong mga mag-aawat sa mga iglesia sa Hudya nga iya sa Dios ug nga diha kang Kristo Jesus. Kay kamo nagantos man usab sa samang mga butang gikan sa inyong mga katagilungsod, maingon sa ilang giantos gikan sa mga Hudyo, nga mao ang nagpatay sa Ginoong Hesus ug sa mga propeta ug naghingilin kanamo ug wala magpahimuot sa Dios ug nagapakigbatok sa tanang tawo. Nga tungod niini ang Dios nasugo kaniya, sumala sa Siyas kapitulo 13 bersikulo 9 ngadto sa 11. Nga nagaingon dinhi, kini mao ang imong pagkalaglag, O Israel, nga ikaw batok kanako, batok sa imong pagtabang. Hain man karon ang imong hari, aron unta siya makaluwas kanimo diya sa tanan nimong mga syudad. Ug ang imong mga maghukom nga mahitungod kanila ikaw nagaingon, hatagi ako og usa ka hari ug mga prinsipe. Gihatagan ko ikaw ug hari sa akong kasuko, ug siya gikuha ko sa akong kaligutgot. Ug ang hari sa Jerusalem mipatay sa iyang mga tinunan ug apostoles, sumala sa Buhat kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Nga nagaingon dinhi, ug sa maong panahon si Herodes nga hari mibakyaw sa iyang mga kamot aron sa pagdagmal sa pipila ka mga sakop sa iglesia, ug pinaagi sa espada iyang gipatay si Santiago nga igsuon ni Juan. Tungod niini ang gingharian sa Dios nga alang unta kanila, kini pagakuhaon sa Dios o gihatag sa uban, sumala sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 43. Nga nagaingon dinhi, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Ug kini gipakita ng daan ni Apostol Juan, sumala sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 2 ngadto sa 3. Nga nagaingon dinhi, ug nakita ko ang balaang syudad,
ang bag-ong Jerusalem nga nanao gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan, ug ang Dios gayud mao ang magpakig-uban kanila ug mahimong ilang Dios. Ang tanang kapuluan mga hanaw, dako ug makalilisang kini nga mga hampak, ug aduna pay ulan nga tagkaliman ka kilo ang gibugaton. Kun ato ang hinuktukan kini nga hampak, kinsa ang magpabiling magbarog? Apan taliwala niini nga hampak, daghang gyapong mga tao ang wala maghinulsol, hinunua ila pagyapong gibalikas ang Dios. Apan niini nga panahon atong iampo kanunay nga usa kita nga makabarog tungod sa panabang sa Dios. Sumala sa Salmo kapitulo 91 bersikulo 14 ngadto sa 16. Nga nagaingon dinhi, tungod kay gipahaluna niya ang iyang gugma kanako, busa ako magaluwas kaniya. Ipahaluna ko siya sa itaas, tungod kay naila niya ang akong ngalan. Kanako magatawag siya, ug ako mutubag kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan, akong luwason siya ug akong pagapasidunggan siya. Akong pagatagbawon siya sa hataas nga kinabuhi, ug akong ipakita kaniya ang akong kaluwasan. Giklaro diha nga kun ang atong gugma sa Dios tinud-anay, siya magatabang ug magaluwas kanato. Dalaygon ang Dios. Amen. Sa sunod pagpadayag, ato ang hisgutan ang ikapito nga pag-abri sa timbre nga atong gisgutan sa ikanapulog-tulo nga pagpadayag. Aron masubaybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag, mahitungod sa maayong balita, palihog og tan-aw sa among website www.angespiritusakamatauran.com og subscribe sa among YouTube channel og react sa Facebook page og contact sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.